Sukad milingkod si Gobernador Bambi Emano niadtong tuig 2013, ubay-ubay na nga mga programa o proyekto ang iyang napatuman sa probinsya sa Misamis Oriental. Ang iyang administrasyon nakasentro sa gitawag og 8 pillars of governance. Gilangkuban kini sa environment, infrastructure, education, agriculture, health, transportation, cooperative ug peace and order. Diin maoy mga sanga sa iyang flagship project ang pagpalambo sa turismo sa Misamis Oriental. Sa nahabiling mga adlaw sa gobernador sa Kapitolyo, tinguha sa amahan sa probinsya nga kahingusgan ang natad sa turismo sa lalawigan. Sanglit nagtuo siya nga kini ang yawi aron makabot sa Misamis Oriental ang kalambuan sa ekonomiya. Sa flagship project sa gobernador nga pagpalambo sa turismo, nataw ang Kuyamis Festival nga gisugdan 7 ka tuig na ang milabay. Ang maong okasyon, miagni og daghang lokal ug langyawng turista sa lalawigan nga buot mo bisita sa mga tourist destination sa kalungsuran human kini maila sa tibok kalibutan. Dinhi na naila ang hashtag #ExploreMisOr. Naila usab ang probinsya tungod sa malampuson nga pag-host sa National Convention sa 19th Association of Tourism Officers of the Philippines duha ka tuig na ang milabay. Tungod sa mga paningkamot sa atong halangdon nga gobernador, naila na karon ang Misamis Oriental isip best tourism-oriented local government unit sa tibok nasod base sa pasidungog nga nadawat niadtong tuig 2019. Gawas niini, usa ka special recognition sub ang nadawat sa lalawigan human malakip sa top 16 sa 2019 Most Business-Friendly LGU provincial level. Kung natad sa agrikultura ang hisgutan, ubay-ubay na nga mga hinabang ang natunol sa Kapitolyo, pinaagi sa Provincial Agriculture Office sa pamunuan ni Jose Apollo Pacamalan ngadto sa mga mag-uuma sa nagkalain-laing kalungsuran labi pa ning panahon sa pandemya. Dunay pagpanghatag og mga binhi, mga sinakong bugas, mais, utanon, fertilizers, cash assistance, mga similyas sa lubi ug daghan pa. Sigon ni Mr. Pacamalan, kapin kun kulang 4.5 million pesos ang katidad sa natunol nila nga hinabang sa mga mag-uuma sa lalawigan. Ana usab ang 4 million Ulong Tea Processing Center nga nahimutang sa Barangay Calagunoy, Dakbayan sa Hinguog ug ang 5 million Tissue Culture Laboratory nga nahimutang sa Sugbong-Kogon ning lalawigan. Sa natad sa edukasyon, aktibo paghihapon pagkakaroon ng Scholar ko ni Bambi ug ang Special Program for Employment of Students nga mahitabo matag summer. Sukad pa niadtong 2007 hangtod karon, ang IKNB adunay kapin 20,000 ka mga benepisyaryo gikan sa nagkalain-laing dapit sa Misamis Oriental ang nakapahimulos sa maong programa sa gobernador. Namugna kini tungod sa damgo ug pagbati ni Gobernador Emano nga katabangan ang mga kabus nga batan-on nga makalampos sa ilang pagtungha. Wa usab pasagdi ni Gobernador Emano ang natad sa transportasyon. Tungod kay ubay-ubay nga mga Bambi cabs ang iyang natunol sa mga kabarangayan, pinaagi sa Barangay Bambi nga programa. Gani padayon ang pagpalit sa Kapitolyo ug mga sakyanan alang sa mga buhatan nga labing nagkinahanglan niini sama sa Pagro, Provincial Veterinary Office ug uban pa. Ug aron daling makaresponde sa mga emerhensiya, ang Kapitolyo na malitsab og dugang disaster vehicles aron dunay magamit ang Provincial Disaster Office ug ang tourism bus nga mo'y gamiton sa mga espesyal nga bisita ug sa mga lokal ug langyawng turista sa ilang pagbisita dinhi. Gani, dugang mga bag-o ug state-of-the-art nga ambulance usab ang gipalit sa Kapitolyo alang sa 8 ka mga province-run hospital sa lalawigan sa Misamis Oriental ning tuiga lang alang sa mas paspas, hamugaway ug luwas nga pagsakay sa mga pasyente ug personahe. Sa natad sa panglawas, naumol ang programang MisOr Cares, tuyo sa pagtabang sa mga kabus nga di makasugakod sa mga medikal nga balay ronon sa mga tambalanan. Gitukod usab sa Department of Health ang Barangay Nutrition Health Scholar Program nga karon gihatagan og gimbug-aton sa lalawigan. Ning kasamtangan mokabat sa 561 ang BNS Lukop Misamis Oriental. Gawas niini ang zero billing policy nga karon gipatuman sa Provincial Health Office sa tanang provincial hospital sa lalawigan dako og tabang sa katawhan nga nag-antos sa kawadon. Samtang sa isgutanan sa environment,
Ang buhatan sa Provincial Environment and Natural Resources Office Conpenro nagpadayon sa ilang tree planting ug tree growing activities sa Upol. Gihingusgan sab nila ang Mangrove Development Project diha sa Mulugan, El Salvador City. Giawhag sab sa Penro officials ang publiko sa pagkolekta og mga basura gikan sa plastic aron mo'y ihimo og mga plastic nga lingkuranan subay kini sa Sipag Villar Foundation inay nga ipanglabay kini sa bisanasa. Sa isgutan ng kooperatiba, gitawag nga modern day champion of cooperative ang liderato ni Governor Bambi Emano tungod sa walay hunong nga suporta ug tunol sa ayuda aron makapadayon og makasugod ang nagkadaiyang kooperatiba sa Misamis Oriental. Ubos sa iyang pamunuan, ubay-ubay na nga hinabang pinansyal ang iyang natunol sa nagkalaing-laing kooperatiba agig pagtabang nga mapalambo pa ang ilang mga operasyon. Sa natad sa infrastruktura, pipila na ka mga dalan ug taytayan sa Misamis Oriental ang napasimento ug nahimong konkreto ubos sa administrasyong Emano. Naangkon sa lalawigan ang pasidungog gikan sa Department of the Interior and Local Government kon DILG isip top achiever sa programang Conditional Matching Grant to Provinces kon CMGP o mas naila nga kalsada program. Kini nga pasidungog naglangkob sa programang infrastruktura nga gikan sa nasyonal nga kagamhanan pinaagi sa ahensya sa DILG o Department of Budget and Management ngadto sa 81 kalalawigan sa nasod. Tungod sa kadasig ug pagpaningkamot ni Gobernador Emano, nahimo ang lalawigan sa Misamis Oriental nga highest achiever sa CMGP sa mga lalawigan. Gawas ni ini, migasto na sabog minilyon ka pesos ang Kapitolyo aron sa pagtukod og mga covered courts ug water system diha sa mga kalungsuran. Sa hisgutan ng peace and order, wa kalimti sa Kapitolyo ang paghatag og ayuda sa mga kanhi rebelde nga mibalik na sa sabakan sa balaod. Paghatag og mga financial assistance sa mga pulis aron adunay magamit sa ilang inadlaw-adlaw nga pagkaon labi na sa mga checkpoints sa entry ug exit points sa probinsya. Matag karon og unya usab kung ipahigayon ang Provincial Peace and Order Council meeting kini aron sa taon ng kasamtangan nga seguridad sa probinsya gikan sa nagkadaiyang krimen ug hulga sa armadong pundok. Kining tanan nga atong giisgutan tipik lang sa pagbalik lantaw sa mga nahimo ni Gobernador Bambi Emano sulod sa iyang termino. Kulang pa kini. Gip siguro sa Kapitolyo Probinsyal nga ang matagbuhis sa katawhan gigamit kini sa insakto sa atong amahan sa lalawigan. Sama na sa iyang giingon, transparensiya ang iyang advokasya. Jing Kerosit, PIO.